sabi ni Jag ilepatan si Jag kay ako ito yung mga pilit. Dito sumang suko, lipat. Pisti. Pilit ra kini. Dito ko may makabiko. Dagan lagi kuno handa na gidara kong giganan ag-escalipsi ra kuno nay. Kaan nagag-escalipsi nay. Escalipsi. Nag-escalipsi kay escalipsi man di ay to. Sa nag-escalipsi naman. Di naman ang bilahan, di ba yung ma-enjo? Hi guys! Matungod to! Bilahan nga na suot mas. Kalma Dahil madali sa mga ubos! Do ko buto. Paglamaw mi na! Hindi ko gasa na ba itong aniro lang tatay na eh? O may haluan na eh. Sabi na may itim-itim! Wow! Magkuskus na kami, maglamaw lagi meron namin kuwan ng gabi iba, namin higup-higupo, nin taon. Masa naman na iba, bunubog na sila ukpod. Awang mo rin batag dyan yung... Ati Aisa! Mga bata! Dari mali! Aga ko tarire. Ali, Alisian! Dali! Aliana! Wala na yung mga tubig ay. Aliana! Bilay mong edad. Magilibin na. Ikaw, Alisian! Ilang taon ka na? Tari. Hindi mo salita eh. Nagbuot. Ay naku. Unsi. Lubi na di ba? Kuha ka lubi na tunay. Ay na. Ako na ako kaniha. Sabak si Amalay, terlay, ama. Ay, day! Sa damo, midarig ama-ama, later day. Nga naman imudag ka man ang imo isa. Dalawahan. Siyempre. Muna man nagkuhan, sino ka? Suka heriday oh. Ang sarap ng kamuti nga labunak ng mamangud. Aga magkamot tayo katambak ato tayo unod. Kasi imong gilihin na mami unod na eh. Galing na ngibog ka dani na pagtanom. Ikaw man di ay salarin. Huwag mo kay, hindi mo ko unuron. Wang ka dyan. Flat man. Gugun. Kado, tagtambo ka doon ganas. Diyan din maunod. Uy, microphone, ilikse. Eh, ilig ka mas microphone eh. May mikrofon. Microphone. Aliliksian. Shout out pala sa taga Barangay Plainview. Nila ni Jessica. Jessica Wagas. Arjin Wagas. Arjin Wagas. Og ni GB Wagas. GB Wagas. Ano gi? Og ni Jerome Wagas. Ano dugdugan ang kuan day? Kahit Pate. Mga tagbutang te. Iklamaw ta te. Natabutong sa tiri. Og ni Baby Clark. Bino? Nang gabi mabugnaw na ni. Salad mas halanay. Kalipat ng phone. Pang ruwi masugo. Manunuway ka dyan. May balat mo. Ikaw bang kunot? Bakay binatag na nay. Marex yan. Liksian sinong amay bulots. Laag dare ba sig panilhig diha. Marex. Laag ko no dali ka sa isa. Magtagay ko ra mo fighter wine. Asa ka sa isa ra bitaw na. Magtagay ka ra mo fighter wine. Kuan ba pangkaligan sa tuhod. Mawaw man pag ko. Ale ka bebe. Turungan mo kami dito. Be, hi kanina nanay Arjin be o doon be. Kanta sa kay ni Juno day. Ano, pagkatahan. Kanta sa kay ni Juno. I need you now. Si Popoy Pusoy Pusi ay ni. Buso po iso silid na. Kasi nagtudlo daw kanta ha. At si Upaw. Anak pagpaw. Tu anak pagpaw. Si Upaw ko yung tundo. Ilawas Upaw. Koy paw, mating ara di ka ni ang tudlo paw. Hala kabi na. Yun be oh, bumurot be. Bumurot siya. Borot ko be. Nagtagalog ka pa day. Bumurot lang pala. Bumurot siya be. Yung kagat oh. Huwag ka na kasi magtagalog be, para hindi na kami mahirapan. Nahirapan kami sa kalisod be eh. Ano na masakit? Ano ka na baba?
Day, kunin mo yung sleeper niya, Day. Smagol niya, Day, smagol. Day, kunin mo yung smagol niya, Day, smagol. Suot ka na. Ano, tilapi? Hugo na. Hello Kitty, I love you, Hello Kitty. Gana ka gilukiti, Day? Na, maka Mickey Mouse po na, ha? Hello Kitty, I love you. Wah, kapag tagilukiti pag sunod ka mong liksian. Na may Di pa ako giniga si Lexi. Manda. Wala na sagad, be? Oh, ayan. Magano ka na sabi mo, no? Nanay, sasumong ka nanay, Arjin doon. Tay, salamat sa biko nimo. Lami ko mukadyo. Gabra na kagbikoy. Sa kabulanan. Di ka sa Manila. With money. Di ba, Nay? Ala! Aragaling ka ni Along Gabriel. Damo ko na doon patilaw. Wala si Arjin. Ako patilaw kasi mong bikot eh. Ako salin eh. Pagbiko ko trote, isin sa messenger. La, kuya, bilis yung mapak. Gumigas ay isa kayo magkuha na isa. Allergic na ba na? Masamad. Nay, allergic ko, Nay. Di. Allergic. Guys, akan kayo sa guys, panuunin sa una. Ubaw ka. Ah, ito na lagi. May mga batasan! Ay, sa isa sa una guys, kami sa isa, kaya kami Alam nagbantay. ko kuno sa una, guys. Gwapa kuno ko kadyo. Punuan, upaw! Upaw ni may buhok, kagi puno. Kaya mo magpuno guys. Ikaw sa una, praigit. Sa isa ito nakalibang-libang. Pagkadi batasan, eh. Katamay. Nay, awi, batasas diri, Nay. Mangbulgang. Gibang kalibungan ni. Oh, kadang naging ko na nanday. Gabi na ka gibang kalibungan ni. Gamo mao, kalupit eh. Batasan! Anda ka lang isang ilong guys, sa una taas dun ang ilong. Mura dala ilong ng Amerikana. Pupunta na isang anak gwapa na. Kasi isa sa una gwapa na sa kanto og ilong karon lang manadaot. Gwapa man gyapon ko ron, eh. Nay, no. Murat, agad ang ilong kagi buzagan man wala may bukog gani. Sana all. Nani na wala may bukog dalapan na kagi buzagan man to sis gamay pa. Kaya laging ko gwapa. Nang pinamuzag dari kaya mo buzag guys. Nay, ilong ni Tiri sa una, Nay, no. Kuno tro na na. Ito, Nay. Gitawan kang nanay, back, ganun. Aliana! Ano tang buhok mo be? Ang kulot-kulot naman ang buhok mo be, parang magi. Waan na tubig. Saan yung pagtali mo be? Akin na yung tali mo. Talian natin. Ate Isa, day dog man ni Ate Isa. Diyan, sama na ng dog man, eh. Okay, rag-unod. Muan sarili lang kunot be. Kala ko ito ang libo. Wala ka tabang pinaak ng langgam be. Pinaak, binaw. Sakit be? Saan sama yung pinaak be? Yatag ni Aliana, Alexi. Thank you, Dera Lexi. Thank you, Lexi. Sige, Aliana, thank you. Dala na nagpasalamat. Sabi mo, salamat ate Eliana, sabihin mo. Day dog man Kaya ako magabarog dari kayo na may sagabatang ng lingkod. Hawakan mo, Di ba, hindi naman. Hindi mo naman kung ng lingkuranan. Tatire, day dog man ni Tatire. Siya ka muna Mga sunonday. Kaya makakorta na po tadahan ang dahong maniday. Matay mo abot og maday, 20,000. Palit itag kuanday. Tidibir. Amalay, Dahil mo tirlay. palit ang Mickey Mouse nga buhi, day, ha? Gusto ni mo? Gusto man. Amalay, tirlay, ama. Ama. Nanda sa manang later day. Amalay, tirlay, ama. Later. Dahil kita ko later. Hi, kani Kuya Lister, day la. Anas na. Hi, Kuya Hi, Esther. Kuya Lister. Kamusta mo? Si. Nanaba kay uyab. Nanaba kayo ba, Kuya Lister? Pagtarang-tarang da, Lister. Upawan, dyan na namang buto. Kala Lester. Bantay ko na ka. Silik. Ang ganda pa sing logan. Tayo, may! Mga dyan na gumi! Amalay, tirlay, ama. Lingkod na pagbalik ang isayo. Pag naman nagkahadang, lingkod na pagbalik. Hindi na ko rin katabang kuskus. Oh! Nawa naman dari, Noy. Huwag sangwa na diha. Antag na ah. Kasi may mong ganga dyan, day. Normal. Wa may manig ko din eh. Ada ka na naman dahil ni. Ano ba?
Ito po, wala na sa upuan eh. Ako na lang gawin yung upuan. Hindi naman ako, may gas. Lang gabi, patay mo, be. Wala, nangyabo na. Patay mo lang gabi. Yun o. Ang dumi ng mukha mo, be. Alam mo ba? Agri. Ilang tao ka na ba, be? Ala, Trina. Ang gusto ko ay baby girl o baby girl na anak. Yung bako. Diba ko? Bata pa. Nakabata ni mga kuan, mga duga, daghan. Leno. Ano nuway gading dako? Ano yan, be? Nagtulong-tulong ka na dyan, be? Parang hindi ka naan. Ha? Dagan? Ha? Kaya ka na magtukong ka lang. Dito, no? Sa tabi kay Papa mong lister, dili. Ayoko. Bakit? Papa mo Shout out yun eh. kay Lester Bernades. Nagi kay ring-iring. Pagbantay raman diha, kay maupawan din mong buto. Anak ko no. Buti ko ng lister. Alam yung Papa mo daw may ano na rin. Narap ako CCTV diha, adong jama-jama. Ala. Nadi buto maug daw. Diba na? Halaga doon. Bastos na ka na may buto. Di mo manay. Di mo nang buto. Gastos ka na magaling lagay. May nga nang ilagay mo. Buto, mas amo nay. Galakunan, bi. Sari pag kami hindi makamatokong, bi. Ay, ang dumi-dumi na ng kamay mo. Tira mo, bi. Ganyan, bi. Pag ganyan yung atakan, bi, kasi may mga bahay ng Ano na migas yan, nangyari bi. dyan sa unit si? Mura lugi. Yan, bi, oh. Yan mo. Ayan. Huwag mapakan kasi bahay yan ng umigas, ha. Ang mapakan na. Kuskus sa irit. Hoy. Balik na magkawa. Yan na, ano ay? Kanawa. Oh. Ano ba yan, bi? Wala ka namang batasan, bi. Pagkatapos mo akong upuan, gusto mo naman akong utulak, bi. Lipat. Pilit, traba kini. Jug ka mo'y makabiko. Wala, isa rin nga isa dahil nga para maod. Nga na ni guys. Dahil taga-amo daring ni Alhag Manila. Pamala yung gigitaw ikalibutag Tagalog. Ngabot nag Manila. Di mga kargang sinakong pilit. Ngingan makunog konduktor nga. Tay, ilipat mo yung dala mo tay kasi di makaraan yung mga dadaan na pasahero. Pagtulo na kunong ingan. Nasuko, mangkunog taga daris ama. Ningan makunog lipat. Pilit ra kini adyo kami makabiko. Aram ko ito ka. Ningan ra kunog konduktor nga tay, ilipat mo tay Lipat, kay ano nga tika na? hindi makadaan yung mga bababa na pasahero. Ilipat ra kay kuno ningan makunog lipat. Pilit ra ba kana? Adyo kami makabiko. Ha? Tukot? Basta kay nangatinga ako ng mga pasahero uban kan suko Okay. taga daris ama. Abi man dag lipat ba lipat? Abi siguro ilipat. Abi ni jag ilipatan si Ja kay ako ito yung mga pilit. Dito sumang suko, lipat. Pisti. Pilit ra ba kini? Dito kami makabiko. Dapat jang itso nanukos dari sa mga silingan. Ni mana basta tayo sa dagan bay handa. Daghan naghanda, agar jing giganahan nag-eskalipsir gajud. Agi eskalipsi kay eskalipsi kuno. Eskalipsi. Daghan lagi kuno handa na gidara kong giganahan nag-eskalipsir kuno ray. Kaan nagag-eskalipsi nay. Nagaw na lagi eskalipsi. Pisti kay eskabitsi man di ay to. Nan sa nag-eskabitsi na eskalipsi naman. Agi japong nidir. Nidir gayud ko di mo angay. Kut pa. Ang gaarang ang ulo ng tiil, bi. Tayo ka na, bi. Nahirapan ako dito sa kalusod, bi. Kinsa? Hala. Patay. May ako nangitang ay isa. Hala. Ano man eh? Hala, dakun. Kapatid pala na lula mo. Magbilis ka doon. Lula mo din yan. Hinahanap si Aisa. Dalan sa mo, ma'am.